negatibong klase ng tao may iksoon, layo kayang panalangin. Tanawin ko din mga taong negatibo. Pagkalayo di sa blessing sa Ginoo may iksoon. E may mga Bible maka-iksonan kung unsa dali ang naasin mong kasing-kasing, mugawas na sa inyong bata. Positibo. Pero pwede na ito i-adapt maka-iksonan kaning spirit of positive thinking. Amen? Kay panalaginan sa Diyos, katong mga positibong pangunahon na leksyon. English sa Diyos, katong mga positibo. Sama sa akong gisulti. Wa matod ko'y nakitaan ipanalaginan sa Diyos na negatibo magkaiksonan. Palagpakan, make sure na natin po yung Diyos. Come on, hallelujah. Blessed be your holy name, we thank you, Jesus. We exalt your name, O God, we exalt your name, hallelujah. Oh, God, Jesus. Glory, hallelujah, we thank you, Jesus, hallelujah, come on. Let's worship the name of the Lord. Magnify the name of the Lord. Hallelujah. We thank you. We thank you, God. We thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you, God. We thank you. Hallelujah. Blessed be your holy name. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, glory to God. God is good. All the time. In all the time. God is good. As a Christian, dili ta mahimong stagnan. Amen. Amen. Ang tubig stagnan makaigsunan lumuton. Daghang lumot. Pero katong tubig nga sigig agas may igsuon, sigig agas. Hallelujah. Ting-aw kayo ang mga tubig makaigsunan. Amen. O ngunana ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi, tata maging stagnant paigson, apan mahimutang blessing, mahimutang panalangin, hallelujah, dili lang sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, mahimo usab kitang panalangin bisan pangadto sa uban paigson. Amen, magapanindog ta. Glory to God, hallelujah. Kita magalangan mga igsonan, abli ninyo ba kanako, gibasa na ni Pastora ganina. Bisan pa ang libro sa Malakias 3:10. Hallelujah, glory to God. Apan magasugod ko sa 9 Migson. Malakias 3:9, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this one nation. Bring ye all tithes into the household, that there may be made in mine house, and prove me now willing. Said the Lord of hosts, if I will not open you the window of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Kaya nga verse may ikson, wala tayo laing mabasa from Genesis to Revelation. Walay sama ni ini nga verse may ikson, nga isugo niyang tao. Testingi ko ninyo. Amen. Amen? Amen. Walay laing versikulo, walay laing sama ni ini nga verse. Nga mayroon ang Diyos nga na sa katawhan, testingi ko ninyo. And I prove it. Amen. Hallelujah. And then, Book of Philippians. Hallelujah. Philippians 4:19. But my God shall supply
all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Amen. Hallelujah. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Amen. Atong palakpakan na igsoon ang atong buhay na Diyos. Kanimo, Diyos, nagpasalamat kami ni matahong na kautuhon. Bisan pa sa imong mga pulong, nagibasa sa imong alagad, ako nag-aampo, Diyos, kapanayon ka, magapanalangin. Ablihan mo ang among kasing-kasing, ablihan mo ang among hunahuna, na mahimong madinawaton kami, Amahan, sa imong mga pulong. Hallelujah, tuguti, Amahan, ang imong mga pulong mo ay among lampara sa among kinabuhi. May suga sa among kinabuhi. Samtang nagalakaw kami ng kalibutan naman, nga di unta kami mahisalaag. Hallelujah, sa imong kabubuton, O Diyos. Apan ako mga pag-ampo, paghangyaw kanimo, bisan pa ining church sa mabuhay. Gikan sa kagbay makapataan, hanto sa mga hamtong. Hallelujah, tuguti aman among sampiton, balik ang imong gamhanang pangalan sa among taliwala karon. By the authority of your word and by the power in the name of Jesus. Hallelujah, I declare blessing upon blessing. Hallelujah, glory. Nga sa among taliwala, Amahan. Padayon ka mga panalangin. I-bless ang matang usa, O Diyos. Hallelujah, unsa man ang ilang source of income. Unsa man, Amahan, ang ilang mga buhat, Ginoo, padayon ka mga panalangin. Nga na kanila. In Jesus' name, in Jesus' name. Tuguti nga imong mga pulong, Amahan, di mo balik ka na kanimo nga mahimong kawang. Apan tuguti nga imong mga pulong, O Diyos, hallelujah. Among dawaton kini, Amahan. Aron kami, Ginoo, padayon kami mga hulat kanimo hantod sa imong pagbalik. Dalay ko ikaw, among ginabalik tanang kadungganan, tanang kahimayaan, nga na sa imong gamhanang pangalan. In Jesus' name, amen and amen. Sa makausap kong palakpakan ng Diyos na igsoon. Amen. Before mo mulingkod, magkaigsunan laman nuha imong katapading na siya. Salamat sa Diyos. Nga di tapariyas o dagway. Amen. Hallelujah. Pwede namang manglingkod, Mixon. Amen. Mas may na magkasinapot na. Hallelujah. Now, magdadala ko sa simpleng na tema, Mixon. Unlocking God's blessing. Praise the Lord. Amen. Unlocking God's blessing. Ang libro sa Genesis makaigsunan, ingon ang Bible maigson, gikan sa unang adlaw hangtod sa ikaunom na adlaw, gibuhat sa Dios ang tanang butang, makita ug dili makita. Amen. But the 7 days maigson, alin mi pahuway ang Ginoo. Amen. Apan sa mga butang sa paghimo sa Dios sa kalibutan, before ang tao, gihimo na sa Dios ang tanan. Ang dagat, ang kahayupan, ang mga pagkaon na ana. Before gibuhat sa Dios ang tao, aduna nay mga pagkaon, aduna nay mga kahayupan maigsoon. Buot ipasabot, hallelujah, nga sa atong kinabuhi, ingon na Kristohanon, hallelujah, kita maigsoon, tungong sa Dios nga iyatang panalanginan. O gusto sa Dios nga i-bless niya ang iyang katawhan maigsoon. Amen? From cover to cover, the Bible teaches us that God wants to bless His children and make them a blessing to others. Amen? But when you are going through difficult times, it's easy to feel like His blessing. Amen? Makaingon ta asa makapanalangin sa Dios. Gandaan na ka sa difficult times may igsoon sa imong kinabuhi. Ana ka makaigsoon na sa ginatawag nga hallelujah, problema. Ana ka
klase na ginatawag maigsoon nga balatian, financial lack na igsoon, makaingon ta asa man ang Ginoo ning dapita. Amen? Apan usa ka butang nasulayan ta sa Dios. Usa ka butang, hallelujah, tistingan ta sa Ginoo kung asa kutob ang atong pagtuo nganha kaniya. Amen. Hallelujah, atong palakpakan maigsoon ang atong buhi nga Dios. The word blessing, the specific word blessing, is mentioned around 67 times in King James Version. 67 times gi-mention makaigsonan ang word blessing. Hallelujah, glory to God. In Genesis chapter 1 verse 1, nagayon maigsoon, in the beginning, God created the heaven and the earth. The Hebrew translation of that verse is, in the beginning, the Blessed One created the heaven and the earth. Amen. Hallelujah. The Blessed One. Who is the Blessed One? Mao ang atong buhay nga Dios. Mao si Jesus Christ, makaigsoon. The Blessed One created the heaven and the earth. But ipasabot, God is a blesser. And the blessing originated from Him. Hallelujah. Tama itong gisulti ganina makaigsunan sa atong MC. Nga ang panalangin sa Dios makaigsunan perfect ang blessing. Matod pa sa James chapter 1 verse 17, every good and perfect gift is from above. Is from Him. Ang panalangin nga atong nadawatan, dili ta pwede mingong gikan kini sa akong kusno. Miabot ang maong panalangin tungod sa akong paningkamot. Miabot ang maong panalangin tungod sa akong diskarte. Apan kung ang Bible atong pasultihon makaigsunan ang tanang atong nadawatan, gikan kini sa atong buhay nga Dios maigsoon. Makita o dili makita iya kini sa atong buhay nga Dios makaigsunan. Amen. Atong palakpakan maigsoon ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Key to unlocking God's blessing o mga susi sa pag-open sa panalangin sa atong buhay nga Dios. The word unlocking maigsoon, or the meaning of the word unlocking, is to open something, especially a door that is locked. Amen. Wala mo ipasabot sa word unlocking, gusto natong ablihan ang panalangin sa Dios. Apan adunay mga susi makaigsunan. Mosulod tag balay kita pwede makaigsunan nga mosulod. Nga nakalak ang imong balay nga wala ang susi migsoon. Pwede siguro kang mosulod kung wala no choice na gid ka, imong balbagon o imong gupon ang imong pultahan. Amen? O either mo agi ka sa ubang agianan. Amen? Pero doon na pinabasa sa Proverbs maigsoon, ang tao nga di mo agi sa pultahan katong mga taong kawatan. Amen? Kaya normal sa tao kung imo ng balay mo agi manggi ka sa pultahan. Gawas na lang sa kawatan maigsoon nga kini mo agi pultahan mangita kinag-iyang agianan. Key to unlocking God's blessing. Number 1, obedience. Pagsunod. God's promise to bless Abraham. Gisaad sa Dios kana kang Abraham nga panalanginan si Abraham sa atong buhay nga Dios maigsoon. Hallelujah. Even in Genesis chapter 12 atong basahon makaigsonan. Hallelujah. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country, and from thy kindred,
and from thy father's house into the land that I will shew thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Hallelujah. Ang Bible makaigsunan nga itong gibasa, nag-ingnan si Abraham sa Diyos, Abraham, gawas ka sa imong dapit o sa imong lugar o adto ka sa dapit nga sukad pagituwa ka nimo na agtuan. Sukod ka ka? Amen? Ingnon ka sa Ginoong adto kag marawi. No, adto kag marawi kay aduna ditoy daghang mga tao nga wala pa nangalagad sa Ginoo. Siguro ako duha-duha siguro ko pastoran mo adtong wala marawi. Amen? Duha siguro ko makaigsunan. Pero si Abraham ay igsoon. Sa diha giingnan siya sa Ginoo. Wala tay mabasa sa Bible nga libalibad si Abraham. Amen. Ang Bible nasulti og si Abraham mituman sa sugo sa Dios. Amen. O ang Dios maigsoon nagpanalangin kang Abraham. Before sa wala pagitawag si Abraham, ang iyang pangalan is Abram. Dili pa Abraham. Sa diha nagitawag siya sa Dios, hallelujah, gitawag siya Abraham. What ipasabot? The father of all nations. Amen. Hallelujah. Gisunod ni Abraham ang sugo sa Dios nga mulakaw nga na sa iyang yuta na igsoon. Bilakaw sila. Mayroon ang Dios nga na kaniya. Hallelujah. Ang imong kaliwat sama sa ikadaghanon sa balas sa baybayon. O sama sa mga bituon sa kalangitan ang imong kaliwat. Nahitabo ba na? Yes. Amen? O kana sa mga butanga nahitabo may igsoon. O ang kaliwat ni Abraham o kita nga mga Gentiles Christian may igsoon, nahimutan kaliwat ni Abraham. Amen? Nahimutan kaliwat tungod sa pagtuo may igsoon nga na ni Abraham makaigsunan. Amen? Itong palakpakan ang ating buhay ng Diyos. God will take care of you when you obey Him. Peace, prosperity, and long life. Kung kita daw musunod nga na sa atong buhay ka Diyos may igsoon, adunay kalinaw, kadagaya o taas na kinabuhi nga ihatag sa Dios nga na kanato may igsoon. Obedience is the attitude of submission to instruction and authority. Obedience is the only key that unlocks God's treasure of blessing in our lives. Thank you, Lord. Amen? Ang pagsunod mo ay susi sa pag-open, sa pag-apply, hallelujah, sa panalangin sa Diyos, sa treasure sa Diyos, nga na sa atong kinabuhi may igsoon. Obeying reaps reward, while disobedience bring consequence. 24 nung ito katuig may igsoon na himong pastors. Wala pa ko'y sukad, nakitaan, nagipanalaginan sa Dios katong mga taong disobedience. Uwag pa ko'y nakitaan. Pero daghan kong nakitaan katong mga taong misunod nga na sa atong buhay nga Dios, nga gibless sa Dios ang ilang kinabuhi. Gipanalaginan sa Dios ang ilang kinabuhi. Amen? Gusto ko nga tanggalon sa mindset sa mga believers o sa mga Christian kaning negatibo nga mga pulong. Amen? Kung usa ka negatibo klase nga tao may igsoon, layo kayong panalangin. Tanawon ko din mga taong negatibo. Pagkalayo di sa blessing sa Ginoo may igsoon. May mga Bible makaigsunan kung unsa gani ang nasi mong kasing-kasing
mugawas ka na sa imong baba. Timanin ninyo, pero wala na din sa mabuhay, pastoran. Amen. Praise the Lord. Timanin ninyo may igsoon, kaning taong negatibo makaigsonan, mabalaan nyo sa iyang mga paglitok, sa iyang mga pinulungan. Mabalaan ninyo. Kaya mga tao magsiging ng lisod. Lisod. Pigado, tama. Pigado. Sis, kumusta? Tama ka, pigado, pastor. Video, pigado ang negosyo ko subong. Amen? Lisod kay pastor. Kumusta ang trabaho, Brad? Lisod ka, boy, kay pastor. Lisod. Kung mauna kanunay malitok sa imong bakba, mamatay kang pigado. Amen? Mawala ka sa kalibutan nga pigado. Lisod. Alin kay unsa gani ang imong nasa imong kasing-kasing mo gawa. Amen? Pero kung imong actually di ko man ginapangambog ang mga hilunggo, itaas daw ka mo sa mga hilunggo, be? Siguro nasa mga 20%. No, mga hilonggo. Mga Bisaya, taas. Taga-Kaulo. Ata manubo. Manubo. Ata Manubo. Blaan. Na. So, pasinsa na mo mga Bisaya, Manubo, Blaan, Taga-Kaulo. Pasinsa na mo. Kay hilonggo ang nagunit sa mic. Praise the Lord. Na espiritu o kinaiya sa hilonggo nga pwede ninyong i-adapt. Kaning pagka-positibo sa hilonggo. Pati ka mo? Hindi tikalon. Actually, may duha ka tao nga tikal eh. May tikal nga wala tupa, kag may tikal nga may tupa. Amen? Anong tao nga sige lang tikal, nga wala ko'y agi. Pero naay mga tao nga sige tikal, nga ato na'y agi. So, duha na nakabilog. Ikaw na ikaw dito. Hallelujah. Ginapaghambog ginato ang hilonggo nga. Grabe ka positibo ang hilonggo, Mixon. Timanin ko ninyo, ang hilonggo, pamangkuton mo, biskan waay! Anak! Positibo! Amen? Kita ka mo makaigsunan ka ng hilonggo, ingon man, waay natatig angon. Di na kakakita sa mga hilonggo nga wala na ilumagon, maingon pa nga sadya giniron. Amen? Magway na tas na santing agon. Ang itupag sa mama ay kasadya ginisubong. No? Wala na gani kayo sulod sa imong kaldero, maingon kapag sadya. So mao na ang mga positibong tao makaigsunan. O sa hilonggo lang na. O sa mga hilonggo, wala na sa uban, sa amon lang na siya. Positibo. Pero pwede nato nang i-adapt makaigsunan kaning spirit of positive thinking. Yes. Amen? Kay panalaginan sa Diyos katong mga positibong pangunahon na mention. I-bless sa Diyos katong mga positibo. Sama sa akong gisulti. Wa pagod ko'y nakita ang gipanalanginan sa Diyos nga negatibo makaigsunan. Hindi po masama na pinanganak kayong mahirap. Amen? Matod pa sa usa ka lecture may igsoon, hindi po masama na pinanganak tayong mahirap. Ang masama doon na mamatay tayong mahirap pa rin. Amen? Kadabang walang ika na ning kahumot. Amen? Huwag ika maligsoon ka ng batugan. Pero wala man ang deres mabuhay. Ang utang ka sa uban. Praise the Lord. Amen? Kadabang di ka manikamot, kadabang kuha na lang ka kung saan maabot si mo ha. Hallelujah. Pero ang gusto sa Diyos maka-exit sa di pa sa mubalik panalanginan gidiyang katawan. Gusto ko lang i-resort sa atong lahon na maka-exonan. Nga sa diha, nga gitawag ka sa Ginoo. Gipili ka sa Ginoo. Ang purpose sa Diyos, i-bless ka niya. Panalanginan ta niya Mixon. Amen? Isa na kayo mingon amen. O isa na kayo magawas anirol ng panalanginan sa Ginoo.
Ingon siya, Pastor, kanang mo kung imong giwali, Pastor, Rod, isa ka buwan na muna naman namo na nga kanang sa tawag na kinahaon, Pastor. Hallelujah. Pero may purpose ang Ginoo, may son. Amen. Nganong kini nga mensahe alang kanato makaigsunan. Kay nakita gusto ta, di pa ta mamatay makaigsunan. Amen. Duha ba ni pagtuan nato? O di pa balik ginumatay man ta. Pero prayer na to, Lord, panalangin ni intawon ang akong panimalay. Ang prayer na ko, Pastor Don Monet. Pastor Don. Pastor yun. Pastor yun na. Randon, ang prayer na ko, Lord, kung di man ako makita sa akong panahon karon, ang saad ni mga panalangin, ang prayer ko, Pastora, Lord, ayaw tugutin sa akong kaliwat, ayaw, nga di mo ihatag ang imong saad na blessing. Amen. Ang Bible na ultimation nga ang panalangin sa Dios until 4th generation. O ang tunglo sa Ginoo until 4th generation. Amen. Ako maikson ika 3rd generation ako gikan sa akong lula, sa akong ginikanan mamagpapa ka ng alagad sa Ginoo. Ako ti pasabot ka to, you are baptized in Jesus' name. Mahimong tinumlo ang imong kinabuhi makaigsunan kung ang imong amahan, ang imong inahan, wa kaila sa Ginoo. Mahimong tinumlo. Pero maputol na siya nga tunglo makaigsunan kung ikaw mo dawat sa atong buhay ng Diyos. Maputol to nga tunglo. Asa man ito mapadayon ang tunglo pasok katong sa mga igsuon nimo nga wala nang alagad sa Ginoo. The same curse lang gapon may igsuon. Pero ikaw nga nakaila sa Diyos, may dawat sa bautismo sa tubig may igsoon, wala na may tinumlo diha makaigsunan. Amen. Wala yung tinumlo diha nga mga anak sa Diyos. Buti pasabot makaigsoon ang Bible, Book of Psalms, that the blessing of the Lord makaigsunan until 4th generation. Amen. Pero ano na ko yung mabasa sa Bible? Book of Psalms ng Japon. Ingon ang Bible makaigsunan, hallelujah, nga ang panalangin sa Dios maigsoon dili lang sa ikaapat na henerasyon. Ingon ang Bible maigsoon hangtod sa katapusan nimong henerasyon akong pagapanalangina. Akong i-bless, hallelujah, ang maong henerasyon. Ingon nimo, Pastor, kapag midawat na sa Ginoo wala na itunglo. Hallelujah. Ang tunglo dito makaigsoon ng abot na kong ipasabot. Hallelujah. Katubang tunglo makaigsunan nagikan sa sala sa atong ginikanan na si Adan o si Eva. Apan sa diha kita nga nahimo ng Christian na igsoon, ato nagyapoy tunglo. Amen? Ato nagyapoy course makaigsunan kung kita dili musunod nga na sa sugo sa atong buhay nga Diyos. Amen. Atong palakpakan makaigsunan. Hallelujah. Obedience is a choice. Amen. O sa ka-choice maigsoon ang pag-obey. Hallelujah. Matod ba makaigsunan, obedience is attitude, or our attitude determine our lifestyle. Our attitude build character. Hallelujah. Ang ato ng pagsunod makaigsunan, obedience is attitude. Our attitude determine our lifestyle. Our attitude build character. Amen. Hallelujah. Obedience is learned. The Bible tells us that Jesus Christ learned obedience. Yung ang Bible makaigsunan, hallelujah, siya mianhi sa kalibutan maigsoon to obey. Sa pagsunod maigsoon. Sa pagpalansang bisan pangana sa krus sa Kalbaryo. Ingon ang Bible, dili mo ta siya takos nga ilansang sa krus. Apan nahimo sa takos tungod sa iyang pagsunod makaigsunan. Hallelujah, ngana sa atong buhay nga Dios. Amen.
Amen. Nahimo kini siya karakter maigsoon. Ang pagsunod. Kung ang pag-obey nato sa maong butang mahimo natong karakter sa atong kinabuhi maigsoon, dili na lisod ang pagbuhat sa maong butang. Kung unsay ihatag kanato o unsay itudlo nga kanato maigsoon sa atong pastors o atong leaders, tungod kay ato kining gikinabuhi, hallelujah, dili lisod sundon maigsoon. Amen. Apat mahimo kini siyang lisod ang pag-obey makaigsuonan, hallelujah, kung kita dili maigsoon mo mudawat sa maong butang sa pagsunod nga na sa atong leader makaigsuonan. Amen. Actually, walang may leader, walay pastors, walay pastora nga mutudlo maigsuon ang itudlo kapahabakan na to. But I believe maigsuon ang tanan gitudlo sa pastor makaigsuonan para sa kaayuhan. Huwag ginagtudlo ang pastor siguro lakaw mo sa kalbutan. Pag binuang mo tanan, bisyo tanan, buhatan niyo, wala din siguro maigsuon. Amen? Kaya kung may naamang galing, nahinay ng pangawa eh. Wala makaigsunan. Apan, gipanang kabutan sa mga alagad sa Diyos na mahimo kitang hamtong sa pag-alagad nga na Kanya. Mahimo kita makaigsuon, hallelujah, nga kita mahimong perfect, di mata perfecto. Unsa ingon ni Paul maigsuon? I die daily. Amen. Ginapatay ko ang akong kaugalingon matag adlaw, buti di buti pasabot ginasaksak ni kaugalingon matag adlaw. Ang buti pasabot makaigsuon every day. Ang iyang last, ang iyang unod maigsoon mo, ang iyang ginabugngan. Kaya ang Bible nasulti, hallelujah, ang atong espiritu willing sa pagbuhat sa maayo. Apan ang atong unod maigsoon mo'y nagapugong sa pagbuhat o maayo makaigsunan. Amen. Hallelujah, glory to God. Ang pagsunod mo ni pinakalisod, ang pagsunod. Gusto tang panalangin sa Ginoo, pero di ta mosunod. Pero wala na din sa mabuhay. Praise the Lord. Amen. Yan. Kung tayo gusto lang mabatian mo, amen ba? Dili lang ka nagipugos mo, amen. Wala na sa mabuhay. Kung napa na sa mabuhay, wala kong tamo direct ka ron. Amen? Hallelujah. Gustong panalangin, pero di mo sunod. Ang gustong panalangin maigsoon, mayon amen. Kung gusto tang panalaginan ta maigsoon, mo-obey lang kita sa atong buhay ka Dios. Musunod lang kita sa pulong sa Dios makaigsunan. Dili lisod o yung panalangin, dili lisod. Amen. Praise the Lord. May mo amen, tag-isa, tag-duha. Ayan. Hallelujah, glory. So, kanang kusog mo, amen, mo ginay dulog sa panalangin sa Ginoo maigsoon. Hallelujah, glory to God. Now, matod pa maigsoon. The blessing na gipromise sa Dios in Deuteronomy chapter 28 is conditional. Amen? Ingon ang Deuteronomy chapter 28. Itong basahon may ikson para natin ito masipiyat. Hallelujah. Kinisaad sa Diyos nga nasa katawan sa Israel na panalaginan sila kung sila musunod sa Ginoo. Ingon ang Bible, and it shall come to pass if thou shalt hearken diligently into the voice of the Lord thy God, to observe and to do all His commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And number 2, and all this blessing. Wow! Ang Deuteronomy makaigsunan
is conditional. And all this blessing, ingon sa Bible may igsoon, shall come on thee an overtake day. Wow! If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Praise the Lord. Amen. Kung imong paminawan, kung imong sundon ang pulong sa Dios, ang panalangin mo overtake na na kanimo. Magauna kanimo ang panalangin sa Dios. Hallelujah. We magnify your name, Jesus. Adunay mga negosyo diri may taas na mo. Di ba adlaw Domingo kusog sa negosyo? Kusog sa negosyo adlaw Domingo. Kaya naaman tanan, walay trabaho, ang uban, family bonding, susunod, kusog yun sa negosyo ang adlaw Domingo. Pero pasalamat ko sa inyo, brother and sister. Huwagin mo na patintal. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ngayon ang Bible makaigsunan. Kung inyong paminahon ang iyang pulong, and the blessing of the Lord overtake thee. Ay mo sa tao, mo sa tao. Nagsigit at paningkamot. 24 hours ang uban paningkamot. Hallelujah. Ang uban makaigsunan, makalimot nagkaon tungkol sa paningkamot. Ang uban mapas mo na. Usaw man yung kwarta o mixo balisuan ka na pangunahon na. Amen? Usaw man mo ng ingon ang Bible bitaw may igsoon. Ayaw mo, huwag kayong mag-impok ng sa Ibantis Tagalog. Kayamanan na tayaon lang o kinimakawat. Apan pag-impok mo o butang ngadto sa langit nga walay mukawat ni ini o mutiltil ni ini o kanidilitayon. Amen? Ang realidad sa tao mong guni ang akong isgudan. Nga bisag unsa natong paningkamot, gikan Lunes hangtod Sabado, apilon pang Domingo. Sige kag paningkamot magkaigsunan. Hallelujah. 8 hours ng paningkamot ang uban 12 hours pa. Matingala ka nga ang atong kinabig maura mang gyapon. Amen. Kulang pa gani. Amen. Kulang pa. Hallelujah. Dili problema sa Ginoo ang panalangin. Ang problema sa tao. Anay pili mula na sa mabuhay. Ayan, dagan-dagan na nag-email. Ubay-ubay na. Sa tao ang problema ng kaigsunan. Amen? Although, sa wala pa ka nangalagad sa Ginoo, siguro mo na ang atong kahimtang sa itong kinabuhi. Realidad man na. Amen, wala ta kaila. Negosyo sa ako karon, dindotron. Kaya na ako'y giapas na 5-6. Amen, ako'y giapas na utang. Hallelujah. Kaning utang makaigsunan, ano, di man ko na ingon kayo mong pangutang. Kinsa ay utang di may sutas na mo. Hallelujah. Based my own experience may igsoon. Kapag ang tao adunay utang, maulipon gid ka sa imong utang. Maulipon gid ka. Hallelujah. Kung pwede lang yun na di mangutang, di mangutang. Kung di man lang ka ng, kung di man lang ka ng need yun kayo ng hospital ba, o sa ba, emergency, kung pwede lang musot at ginamusok asin. Hallelujah. Kung pwede lang nga di mangutang, di mangutang. Amen. Kaya kung sige tagpangutang mo, kita ipon may igsuon. Muna tinuod, realidad sa kinabuhi. Napay mga tao, mangutang lang ka ng birthday, ang grabe ka bungga. Pero wala na sa mabuhay. Grabe ka bungga, magkaigsunan, naglitson to. Pagkahuman sa party, nag-uulan, nuktok na igsuon. Nuktok na ka sa naikabayad. Hallelujah. Ang realidad sa tao mo ni Maigsoon, grabe paningkamot sa tao. Paningkamot. O dili man sala, kaya ang paningkamot. Dili sala ang paningkamot to eh. Ikaw ng Bible makaigsunan, kung ikaw sa kamahan ko, ang imong anak na ngayo o pagkaon,
nga ikaw aban nga walay ikahatag mas dautan ka pa sa tao nga wala nakaila sa Ginoo. Dili sana ang pagpaningkamot. Amen? Dili sana. Pre-butang na po sa lugar ang atong pagpaningkamot. Amen? Ang Bible makaigsunan, kung kita mo sunod nga nasa Dios, sunod nato ang tingog sa Dios sa atong kinabuhi makaigsunan. And then the blessing of the Lord overtakes him. Ang problema sa tao karon makaigsunan, hallelujah, magsige tagbukod. Sa panalangin, magsige tagbukod, bakit sige lang tagkuan may igsoon. Pero ang Bible may igsoon, magsige tagbukod, pero ang Bible, ang saan sa Bible, ang sikreto sa Bible na may kaigsunan, kung kita lang mo sunod sa Ginoo, then the blessing of the Lord overtakes them. Amen. Ipahiluna sa Dios ang atong kinabuhi. Atong palakpakan may igsoon, atong Diyos. Hallelujah. Number 2, giving. Hallelujah. Closely related to obedience is giving. Amen? Basta may ngon lagi ta giving lagi, gamay na lang yung amen. Amen. Lagi ay mong katapain sa dato ka. May pronounce lang ang imong kuan. Lagi ka nang ayog ngayon dato ka. Ayaw ka na bang seryoso kapag yung dato ka. Usap-usap, dato ka. Kwarta na may kulang. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Giving is closely related to obedience is giving. Amen. Hallelujah. Glory to God. Sa atong gibasa sa Malakias 3:10 makaigsunan. Ang pag-ingon ni Jesus Christ sa Malakias 3, sulay ko ninyo. Kaning word na ninyo, apil batani? Yes. Amen. Amen? Apil taoy. Sulay ko ninyo kay akong ablihan. Ablihan sa Dios. Ang unsa may ablihan sa Ginoo makaigsunan, ang puntahan sa panalangin. Amen. Amen. Ayun ang Bible makaigsunan. Ang kay Caesar ihatag ng Caesar. Amen. Unsa man ang tipo sa Caesar. Ang kaning word na Caesar makaigsunan sa Bible mo ni ang government. Gobyerno. Ingon si Jesus Christ, ang kay Caesar ihatag kang Caesar. Buti pasabot ang tax. Ihatag kang Caesar. O ang iya sa Dios ihatag sa Dios. Amen. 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 Although nga wala tayong mabasa may igsoon sa Bible nga isgutan specific nga ang mga tinunan mo hatag. Pero kung ang imong kaalam, imong lawman makaigsunan uban sa tabang sa Dios, sa kani pala nga nasitas ng ingon ng Bible, ang kay Caesar ihatag kang Caesar. Percentage, pila man ka percentage ang tax comes 12%. Ihatag kang Caesar. O ang iya sa Dios, ihatag sa Dios. Ang pag-ingon ni Jesus, ang iya sa Dios, ihatag sa Dios. Kinsa man ay misulti sa Bible sa Malakias 3:10. Di ba ang Dios? Nga sulayin ko ninyo. Amen? O wala pag-ikoy nakita nga tao ang hinatagon nga napobre. Amen. Wala pa ko'y nakitaan. Hallelujah. Pero katong tao nga dili manghinatagon sa mulaton sa Dios makaigsoon, magsigig balik-balik sa ospital. Magsigig balik-balik makaigsuunan. Nga naman, although adunay kwarta nga igsuon, pero nakapahimulos ang hospital. O dili unta ni mo'y mahitabo sa atong kinabuhi may igsuon. Amen? Kaya ang gusto sa Dios makaigsoon, i-bless ka niya. Panalanginan ta niya. Dili lang gikan ka nato ang panalangin. Ingon ang Bible, hangtod sa katapusan natong henerasyon,
Panalanginan sa Dios ang atong kaliwatan. Hallelujah, glory to God, hallelujah. O gusto na ko ni putlog klase nga mindset sa taong Kristohanon. Buhay pa si pastor nga hindi ako sa tatay, wala ka pa kaabot. Gamay ka pa. Ano kaabot ka kay tatay, hindi? Naano na sa prayer, maka-actionan. That time, parang youth club yun sa Kampayano. May prayer sa hangtod, karon di ko namalintan. Pila na katoy kung napatay si Pastor Eddie. Samta nag-ampo siya nag-ampo siya sa offering. Ingon siya maka-actionan, ginareview ko ang espiritu sa pagkadalo. Amen? Ginareview ko ang espiritu sa pagkadalo. So, ano na ba yung espiritu sa pagkadalo, no? Espiritu sa pagkadalo. So, bagay, di man tanong ang bulano, no? Ay bulano dire? Ija, aho. Amen? Pero dili ko na ang gusto sa Diyos. Hallelujah. Gusto sa Diyos na iblista niya. Gagmay man butang na imong gihatag sa Ginoo. Dili man ang kwarta. It's not about money. Kami ko magbuta kapag blessing gani, kwarta yan. Gusto ko tanggalon sa oras sa tao. Kapag maingit ang blessing, kwarta na yun. Ato na itulo ka package na gihatag ang Diyos sa diha na kita nangalaga niya. Package na daan. Physical blessing, material blessing, and spiritual blessing. Tulo ni. Hindi pwede magulang. Nakapackage ni makaigsunan. Nakapackage. Hallelujah. Di panalinginan ka, physical. Kinsa ba sa inyo nga wapagid nakatugdon, wapagid nakalanding o hospital, tas daw kamot. Wapagid sukat-sukat. Natusok ang dextrose may ikson, kano wapagid ba? Tas kamot eh. May nagklaro, tas kamot. Kano wapagid na hospital. Amen. So salamat sa Ginoo makaigsunan, no? Minapa di ay. Hallelujah. Blessing na sa Ginoo, physical blessing na igsoon. Nawa pagitaon mo makaigsunan, nakaagig yung hospital. Panalangin na sa Ginoo. Amen. Kaya doon na may mga tao karon nga daghang kwarta nga sige balik-balik sa hospital. Balik-balik sa hospital. Actually, kung wapay kwarta, may mga tao nga wapay kwarta, dugay na namatay ka na magsigig ka ng dialysis. Dugay na nangamatay. Amen. Wala man tay kwarta na sama ni Ana ang nakita nato sa uban. Apa nag-enjoy ta sa panalangin sa Ginoo. Amen. Muna'y nakanindot may ikson, dili man ta sama sa uban maka-ikson, nakapuyo sa dagkong balay, nag-drive tag nindot ka sa kiyanan. Hallelujah, nagkaon ta bisan asa nga nindot ka pagkaunan. Apan kita nga nangalagad sa Dios, nakabalo sa kamatuoran na ikson. Hallelujah. Nag-enjoy ta sa panalangin. Kali nagihatag sa Dios kanato. Amen mo na nindot. Hallelujah. Kaya kung natuon ta sa Ginoo, why not? Amen. Iblis ta sa Ginoo, why not? Hallelujah. Sa di pa mubalik ang Ginoo, iblis pa ta? Amen. O mao ba na ang atong pangandoy may igsoon? Hallelujah, glory to God. Atong palakpakan may igsoon ang atong buhay. Hallelujah. Ang maghatag nga na sa atong buhay nga Diyos, sa gagmay man butang. Now, kani man kong gibig makaigsonan, maayo lang yung gibig kong gamay pa. Income kag 1,000. Pila naman 100 na may ihatag niyo sa tithe balik sa Ginoo. Income kag 10,000. Ato ba ba? Oh, 10,000 1,000 naman. 900,000 wala bugat naman ni Ginoo. Nga kato, gitabangan ka sa Ginoo. Amen. Asa man ay mo ah. Katong lubinta nga sige kag balik-balik sa ospital. Waon sa bali ang igsoon. Ang hilong lagi mo.
Amen? Okay lang sa inyo, Maikson? Okay lang? Dili kayo, kan? Amen! Gusto mo ba na panalangin? Yes! Amen. Hallelujah. I believe makaigsunan sa di pa balik ang Ginoo. Ang mabuhay church, dili lang yung naning nga simbahan. Yes! Amen? Hallelujah. 2 years from now, 2 years from now, hallelujah, dili lang yung naning kadagon, mas madoble pa, triple nation, 2 years from now. Hallelujah, glory to God, hallelujah. Amen mo niya itong tinguha kay Igsoon. Niya itong tinguha, iblis, patas sa Ginoo, iblis. No? Sa among panahon sa una, time sa mga sa una, wala ka rin mga iskalar. Kung na may mga iskalar, may Igsoon, muagi ka pa sa butas ng karayong. Tinuod yun. Pero karon may Igsoon, kung ato na yung mga young people karon nga tapulan, may eskwela kayo wala ikagasto, tapulan din ka. Daghan na pabaagi. Na-impress kayo ko sa kwan kaning mga siya sisters. Urang tulo na sila nahimong teachers karon. Although ang ilang papasiman, pero kini sila ng eskwela o college na nahimo sila ka ng crew. Anong tawag nito sa fast food? Sa Jollibee, Shawkings, service crew. Wala sila nagkuhan sa ilang aman, wala sila nagsalig. Nag-working sila. Kung dili na rason maigsuon, na di ka katungan, di ka kahuman sa panahon karon. Ato na'y daghang pamaagi. Amen? Na-i-bless sa Ginoo. Bisa kung asa kumuwali maigsuon, gina-encourage lang kung mga people, eskwela mo. Ang Balsinan, ang Balsinan, 5 years ko nagpastor sa Balsinan. Siguro ang Balsinan karon na sa mga 8 na kabok teachers na nagtrabaho mismo na sa public school. Mga bata sa Balsinan sa unang so mga teacher, kan si Pastor Daryl, nagdagandagan si Pundon pa, nag-live ka, Brad? Nag-live? Si Pundon pa na si Pastor Daryl. Batata, karon teacher na pastor na. Siguro, ingon ani pa siguro pala edad ni mo laga, pala edad ni mo? Anak pa siguro si Pastor Daryl. Klase ni Ma'am Apple, siguro na edad pa 13 anyos. Kana sila. Pero karon makaigsunan, kay naning kamot, nga makahuman, makatrabaho. Talawon mo, sorry mo Balsinan, simbahan Balsinan. Karon na plano na po sila nilang panakuan, gubon ang actually, kanang simbahan karon sa Balsinan, bag-o na. Karon na plano na po sila, nga ilan na po nagpupon. Amen? Ang ilang supporter, dili ka itong mga karaan. Although itong mga karaan, naagapon, siguro in physical, the-support in pero ang ka-support din sila dito, karon ka itong mga sipunon pa sa una. Nga lingkawa sa kalisod makaigsunan. Giblis sa Ginoo. Amen? Muna gisulti na ko kanina pastor mong itawag lang ko si mo ha? Brandon? Brandon! Una nga, kung dili man nato makita gani ang panalangin sa atong panahon karon, sa atong henerasyon, kay kinisaan man sa Ginoo Brad Arnold, nga i-bless ang imong kaanakan. Amen? Hallelujah! O kini mga butana maigsoon magkahikay pa po gayon nga nasa atong kinabuhi nga panalanginan sa Dios ang atong panimalay. I-bless sa Ginoo. Amen? Declaration sa mong prayer ganina. Po, for 24 years ko nga pastor, karon po ko kabatian eh. Kapicturan mo gini karon. Na-bless ko makaigsunan. Declaration na igsunan. Amen? Once ang alagad sa Diyos mo declare na igsunan. Kani milagro ang gining
nga buhay pa ni bata, ah? Anak na ko sa Asia. Ay, kasuko, ah. Ngayon, paruoy na kayo kung si mga ba? Tagawali ni mo, imog ikong apil. Blessing! Nagwali si pastor, gamay na lang kong oras. Anapang ko'y 20 minutes. Pastor Budiga sa Lagaw, Maigsoon, anniversary. That time, bunti si Macy's sa iyahan. Di kina ko malimtan Maigsoon. Nga may-declare si Pastor Budiga sa blessing. Blessing upon blessing this church. Superintendent. Gi-declare niya blessing sa maong simbahan. Nga kining simbahan, ma-aircon, kining simbahan, ma-tiles, nga kining simbahan, at doon ay mga profesional. At tuloy ang Lagaw karon, malos na ana. May doktor, may abogado, may mga nurses, may mga teachers, may CPA, may mga engineers. Taana! Di kinamalimtan, Maigsoon. Sa diha nga gi-declare sa alagad sa Dios. Maigsoon! Amen! Kapag i-declare ang blessing, Lord, dawato na ako ni. Kanabang pagdawat, Lord, ako ni tanan, bahalang indon ko sa akong silingan at daluwa po ni Lord. Kapag mo declare ang ginakalaga, Lord, paon ako tanan, Ginoo. Amen mo na itindot, Maigsoon. Kapag mo declare, no? Isulti ko naman ganina, gikangkir na ninyo ang doubt, Maigsoon, doubtless spirit, Maigsoon, din nilapit. Pagduha-duha. Hallelujah. Ayaw na pag-ingon, Lord, panalangin na baka kunin mo, Ginoo. No, nabagi panalangin, Ginoo. Ikaw ng Bible makaigsunan. Hallelujah. Kung aduna kay pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, pwede mong mabalhin ang bukid ng tusdagan. Amen. Bisang gamay pagtuo lang. Ang gamay ng pagtuo, may isang budako ni mapagtuo. Amen. Atong palakpakan ang ating buhay ng Diyos. O sa kabutan na atong naaprihan. Hallelujah. Ang susi sa panalangin is ang giving. Paghatag. Mas lamig man muhatag ka kaysa ikaw tagaan. Takong ikatawan ni Sister mo, agree kaysa sa kisulti, no? Mas lamig nga ikay mo hatag kaysa ikaw tagaan. Amen? Amen?